Dugaya po sa akong ipatawag, oy. Libo na kayo ko ang iruta dito. Apa to maagbasan? Boss, ang katawag mo ko na mo. Ano sa bagod? Ngaman na na. Tay. Nanta ko'y kuhan mo ba? Patrabaho. Asa may trabaho ana? Base sa itong kuhan dito ba yuta? Kay matay. Libo na kayo dito ba? Sige boss. Dai, kano lagaraw. Asa man dapit mo na? Kita atong kaitaan dito. Mo to katong nasa kalubinhan. Matay. Mata dito? Matay init man kaya to? Bante na. Ay, Sige, iya kay glihok. Antay kapoy maning hagbas-hagbas man. Nita lang dugay kog akong sulan pa hagbas dire ba. Daot na akong skincare. Tay, wala ni gid. Sugot ako ani og daot ni. Nita lang kog sugoon dito hagbas. Matay pre. Ganiha lang matag pinungko diri. Wala magitrabaho ni abot. Ikaw ba pre, pagkabubuha jud nimo? Ang trabaho ba ang moduol nga kita man? Aw, tuot pre no. Kini bang gulang-gulang nga ta, nalimtanon na ta. Ay pre. Nay nagpadulong oh. Asa man pre? Tuara oh. Tuara ay nagyod. Bay pasig mao na na. Oy boss, pwede mangutana? Unsa may tuyo boss? Asa man na boss, pangwarta? Aw, kung mosagot mo sa akong pabor, makakwarta gid mo. Unsa man nga pabor boss? Gani boss, pasig mo daw ta ana ha? Aw, dili man ni ingon nga madaot mo. Simple man ni siya boss. Hagbas ba, hagbas? Ana ba? Hagbas. Ikaw pre, magbas ka? Oh sige. Tagpila po ng adaw na boss. Aw, simple ra man. 150 ra. Boss. Medyo lugi jud mi ana gamay boss. Pwede patasan mo gamay? Gani boss. Malabya ron ang palaliton. Tas-taasan yung ginahan. Aw, 250. Sige boss. Sugot na mi. Uy ikaw. Sige, sugot ko. Aw. Tala, sunod mo sa kuwan. Mo na akong pagbasan sa inyo ah. Mo na? Oh. Nya. Sundang na mo. Wala kay sandang. Are oh. Kung saan na ipagamit mo. Pag paano mo dia? Uy ikaw. Oh, dire ko rapit. Hindi na. Sige, ayaw di ma. Dili. Basta na jud ni. Yun. Kwarta na eh. Ito arang mga buang oh. Naghagbas naman ni sila. Naghapon wala man ni trabaho. Ayaw di ma. Boss. Boss. Pagi na ipon. Mana akong trabaho, boss? Ha? Mana akong trabaho, kita asa eh. Ayo, mayo. Nga, man mo. Nauman yun. Oh, mayo. Try mo ang ano. Nagbasa nimo. Oh. Di, boss. 200 na, 200. Oh, salamat boss. Mayo. Ulit ako boss. Mayo kay na human din ang kuan hagbas. Tay. Oh, tuwag na human. Awon sa nako duwe be. Para sure ball gid mga human na bagyod. Oh. Nung lain naman naghagbas dili man. Patay tong tuwana. Ingon siya iga human og hagbas niya, lain may hagbas lagi dire.
Tay be, akong duolo ng mga tawana be. Nung tanaw na ba? Hoy! Ngano tayo, boss? Kinsay kasugod niyo nga hagbasan niyo ni Dre? Katong tig kalabos ba? Katong tig jacket. Katong tig Ano di ay boss? Sa di ka? Wa mo kabalo? Nga ako'y tagya dire? Kinsay kasugod ninyo nga hagbasan ni Dre? basta katong tig kalabos. Good. Katong tig fitting ba? Ah, mau ba? Ge, pamauli mo. Nya, amo sweldo, boss? Oh, gani boss. Ah, sweldo. Wa na ko'y labot ana. Kay wala ko gasugod ninyo nga hagbasan na ninyo kay sweldohan ta mo. Maulang hiron, boss. Oh, pamauli na mo. Yan, pasagpas dire aning wala ka gasugog pahagbas. San nga tawanan ni?